Gusto makasiguro ang Mandawi City Hall nga dili maggalisod o commute padong o pauli sa trabaho ang mga health personnel o mga frontliner nining gubat karon batok sa COVID-19. Mao nga kadaghanan sa mga ospital may gitanyag nga service vehicles alang kanila. Ang report ni Nico Serino. Nakig-meeting kaganiha si Mayor Jonas Cortez sa mga health officials, lakip na ang mga administrator sa mga ospital sa Mandawi City. Nasabutan ang hugot nga koordinasyon ug pagtinabangay sa mga private o government hospitals sa Dakbayan. Kiniaron sa pag-address kung ugaling mudaghan gyud ang kaso sa COVID-19. Usa niini pananglitan kung magkuwang na ang mga ekipo ug mga tambal nga ihatag sa mga pasyente. In coordination sa hospitals nga we don't want nga ang nahitabo sa Metro Manila mga hospitals nga nag-iya-iyahay na lang no to pag-source sa ilang mga tambal, mga PPEs, mga face mask. Usa sa natuki ang gihimo sa pipila ka mga ospital pag-provide og shuttle service alang sa ilang mga staff ug health personnel. May nadawat nga report ang City Hall nga duna kunoy pipila ka frontliners nga nagkalisod bisan sa pagsakay sa public transport. Uwa pa sakyas taxi. Hadlok ang driver. So, ang wala na dok yung mayor mo, Mag-provide na lang sad og sakyanan. Nanawagan ang mayor, unta likayan ang diskriminasyon labi na sa mga frontliners ning gubat sa COVID-19. We have to consider nga kanli sila nagsakripisyo para natong tanan. Laing sugyot nga natuki kaganiha ang plano nga paggamit og indelible ink sa tudlo sa mga persons under monitoring. Himuon kini aron masiguro nga di sila manggawas ug daling masakpan kun dunay muikyas. Once mabutangan ka, buti pasabot nga 14 days ka nga di ka gawas. So mao ni atong usa sa suggestion. Yes, nga home quarantine ka so balik ka gits bahay. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.